Mao kini ang Why Is My Story sa usa ka mommy ug kung anong surf ang iyang choice sa sabong panlaba. Ako po si Gisa Kanin sa Cebu City. Sa panahon garon, dapat twice ta. Pareho mi nagtrabaho sa akong bana para makahatag og nindot nga ugma sa among mga anak. Di tungod pareho ming busy, sa tagsatag sa namo katrabaho, kaya amo nang ipasagdan ang mga trabahoon sa panimay. Labi kong hisgutan ang pagpanglaba. Apil sa responsibilidad na ako isip suga sa panimay, maong pagsiguro nga limpyo ug humot ang sinina nga suoton sa akong pamilya. Himilion ko sa akong gamiton nga sabong panlaba. Kanang maayo pero di mahalon. Kinahanglan gyud nako ang maayo mo paputi sa sinina, mutangtang sa baho o ganaay kahumot nga mulahutay. Maong kani adto karon, surf gyud akong gamit. Di kinahanglan mo gastog nako para sa kamaayo sama sa mahalon. Sa SRP nga 550 lamang, makuha na nako ang tanan akong ipangita sa usa ka detergent. Wa is dili ba? Sama kamaayo sa mahalon. Based on lab test versus brand X powder on polyester.